Daghang gihapon ni palag yung mga netizens. Bisan pag good news ning giingon ni Yusek Castro. Kay giingon pa si FPRRD makadawat daw gihapon og monthly pension bisan anaa sa ICC. Kana gikumpirma no ni Palace Press Officer Yusek Claire Castro. Oo, kini nga balita gikan sa RMN Manila no. Nya ni ana siya nga tung tuig 1967 40,000 pesos di ay ang madawat katong at mao nga katuigan, and then nisaka na kini og 96,000 pesos monthly ang madawat sa mga nahimong presidente. Yes, Nya tax-free pag yun kini. Wow, limpyo. Ako, for example, mahukman man si FPRRD nga guilty sa ICC, dili po daw basta-basta mawala kini nga benepisyo alang kaniya. Kaya ang mga netizens din wa nalipay. Kay murag ana pa si Jelly Merciful, nganong murag daw nagbait-baitan daw si Castro karon. Oy, kana po lang nila pagpakuan nagpalukmay. Napay na-comment din si Gracel sa El Rio, siya dili man sa nagikan sa inyong bulsa. Gikan na sa katawhan. So ang inyong ginapasabot ba dapat pa magpasalamat si Tatay Digong sa inyo. Oy, ana mga pangutana sa ilaha. Nya napoy uban nag-ingon din Radyoman Irin, si Yerna Francisco, siya alangan naman dili na magpensyon. Parte man gyud daw na sa kanang mga nahimong presidente. Balaod man na. Daghan na suko. Daghan na suko mga kasama no, pero nang hinaot ta kay mag-birthday na baya si Tatay Digong no, ugmang adlaw. 80 anyos na in town. Yes, padayon ta nga magampo sa iyahang maayo nga panlawas, and of course na mahimog yung malinawon o dunag yung maayo nga kumbaga resulta kining investigasyon sa ICC nga makauli gid siya sama sa panawagan sa pipila ka mga Dabawenyo og mga tig suporta ni FPRRD.